Hi guys, maayong hapon. Di ako diri sa akong motor. Nya kaning silupin for safety nga para dili mabasa ang yabihanang sa atong motor. Safety sana nako. Adto ko karon sa ubos kay walay sudan sa iring ug sa iro. Nya magpalit pud sad ta sudan sa tao. Nya akong motor wa ni kagahapon ako anan. Washingan basin makahapit ko karon sa ilahan ni itsang ako ni siyang washingan. Hapon na guys, kay ginuok ko. Nag-edit ko sa video. Nya dugay na human. Nya kana laging naatay upload sa Facebook page, upload pud sad sa atong YouTube channel. Agkalangan-langan ang atong mga transaksyon. Hala. Ano man dili ka kuan diretso oh. Dili ka kuan ba yun? Okay na siya. Guys, di ako diri sa ilahan ni Maring Inday, ako siyang hapiton. Atong kumustahon. Okay ra ba siya? Nya, tabok na ta kay basig mga site sweep kita diri. Ay, ginoo ko. Sabay mga issue ginoo ko. Nya, atong kumustahon si Maring Maninay. Ayo. Ayo. Maring? Nag-usay makadiha, naglukluka ka? Ngano man? Nag-imot ka? Managod mo. Di si Maring Inday dani guys, oh. Hi guys. Nangaunsa man mo? Wala man. Ha? Nangaunsa man din mo man. Ngano nagkagubot man mo sa comment section? Basher man tungkuan. Ha? Nga basher man ang nanggikuan sa comment. Mao gani. Kay naa ko nga basahan dito nga. Kung pwede pa lang isulti ang tanan. Ginoo ko ni mga animal, ni mga basir. Nya, kumusta man si Princess? Ambot niya. Ha? Ito, naghila ka kagabi. Ngano man? Nakuragi. Ala. Return? Sa man ayak. Yang ka-transaction. Diya si Maring Inday ani guys. Okay na diay siya. Abi ko bag na nga. Kuragi na. Wala uy. Mga kuan na to mga basher. Patungtungan mo na ng mga basher. Ambot ba ang mga basher nga di man nagkakuan ako. Naghilak ba ako? Comment sa basher nga. Lagi kay kita ra biya na adin hi unya Ginoo ko ang Lagi na sa Facebook nga comment. Naghilak dito gid. Nganong naabot naman sa dito sa Facebook? May nag-comment dito sa post ni Lily. Oo niya. Tanaw basaha ganyan may nag-comment din ang ako ikuan. Ikaw ang Gapang daot ko ni Lily. asa man na nagikan nga isyo di ay lagi. Ambot lagi nga anong si Kinsa nang ga-comment ko ako kabaluan nang ga-comment. Si Inday kabalo ko kinsa gikuan atong post ni Lily. Wala ko kabalo. Niya. Nag-mention dahil kabalo ko kinsa gapang daot ni Lily si Inday. Inggitira. Asay. Bisan unsaon pag-abroad walay asinso kay inggitira. Ay. Sakitan ba ko? Kana nga basher kinsa man lugar na ah. Kabalo na. Unya ngano nakaibaw man nga nag-abroad ka? Ambot ka. Ay, kuan sa mga sabay sa Ay okay, na-mention naman nimo nga nag-abroad lagi ka no. Dili na nato ika paningala guys nga ngana nga abroad kay na-mention naman sa lagi ni Maring. Unya karon ngano agpaapekto man mo da ng Ginoo ko sus Ginoo ko kanang mga basher Maring ididmara na nato sa kita karon dili na nato kuanon Maring. Siyempre, nagtubag ko sa basher, nag-comment ko sa basher, kay siyempre, gisakitan gud ko nga, ako na lang ba dahi tanan, agtuan daot na bagiday kay kung pang daot, wala baya gani ko naghilom-hilom baya gid ko, unsay kuan kay di ko lagi gusto, kay kuan. ako kadit nama sa kaditik Maring
Sa atong pag-uban maring naasad ko'y agka-detect na mga issue-issue lagi. Di ba nahitabo na katong nakabantay ka katong adto ta sa kinugitan. Na mention ka dadto og ingon adto. Pero wala to na ako gi-upload maring kay ako lang nga para sa imuha og sa iya ni Lilin na side. Una nakadungog bagod ka nga Dayon, kuan ko sa kuan wala man. ang ako lang nakakuanan kay pagsuludan ng princess, nagkagubot na dayon. Pagsuludan ng princess. Misunderstanding ra man ang tanan gud. Tungod sa hatod kuan, misunderstanding ra man ang tanan. Gani lagi. Daw kung unsay mga issue ni princess nga gikan dito sa ila ni Lilin nga gisumbong sa imuha, ayaw paminawa kay ikaw mismo kahibaw man ka kisilingan man mo. Daw sa inyong kadugayon sa kadugayon nila nga nag-uban ni Riri kahibaw naman sa siguro ka usay kinaiyan niya. Wala man koy gi kuan. Pasagdi ka na si princess kung unsa kay ngano ni kalit ra biya na ada tong nahitabo na biya na aha nagsugod biya na aha datong pag-anha niya dinhi. Nya nagkainga na maayo pa baya atong mga buot dadto nya karon nangaingon ana na noon. Mao gani nang gahilom ko kay di ko gusto kuan bes. Dako ko respeto sa kung manong mo nang naghilom ko. Pero kaning mga basher agpataka lag yawit taning mga bakba nilang mga panuway sila giingon wa kuno ko respeto. Di nagsugod nakabantay ko maring nagsugod na siya dadtong nagpa-check up kang princess. Dadto nagsugod. Kay unsay siguro iya mga pahaba istorya nga ingana. Syempre ikaw ayaan agpakakuan sad ka nga ingana na mao man lagi nga istorya. Mao lagi nga ang pika side ra ato tuuhan, ang pika side dili paminawon mao nang agkagubot sad. Kay murag nakabantay ko sukad pagsugod pag abot niya. Agkakuanta. Pero ako maring di ko magig-away nimo kay friend bayata. Bahala mo ni Lilin og magkainaon sa inyong mga wala man mi nag-away issue ni Lilin. Wala mi nag-away ni Lilin. Ang ako lang punta sad nga mauki bitaw kanang welcome ka kanunay anytime nga walay kuan nga ingana bitaw kay kita kahibaw man kita sa atong mga kuan kung unsay kuan sa atong kuan pero di gid ang usagid nga magakuan bitaw ang mga basher kay pataka lang tan-awa ang basher. Kay ni tan-aw dito sa iya ni Lilin video wala ko nakita mo ingon na lang dayon taas kay garbo si Maninay. Kay wala naganha gyud. Way respeto. Way respeto. Way respeto. Way respeto. Apil gani ko. Daw si Lilin. Naay nagbas ang kakuan lagi pud kay ngano giingnan si Lilin nga mga nawong mug mga kuan, mga baga mug naw nga pamilya ni Mayamia kay si Mayamia wala ninyo kuan na. Ako digi ko pasagad kung nay agbasa ako video about ni Lilin gakuan gid ko nga muna dili ginana ko sila gina tolerate ako na sila gina dipinsahan permi. Muna ako kuan gid gina bisag na ako kahiubos pero gadipinsa ko kung ngano nahiubos man lagi ka. Parte ra gud sa kuan gud. Sa Adtong kuan basta kay kato ka princess lagi. mura gud nang kuan gud. Wa man ko Kay na. nakabantay ko kana si Princess Maring Ginoo ko murag nagdala ra gyud nagkagubot sa ato diri. Di man po nato makuan siya. Wa pa man nato na sinati gud unsay kuan Kay niya kay ang mga istorya ay ikaw mismo kahibaw man gyud ka unsay mga istorya niya sa nagdako man siya nga Iyaha. dili kana nagmatuto sa iyaha. mo lagi sad. Di man nato ingon nga kuan wa tama sayod. Tanan man mi naay sayop. Mao lagi karon nga. Away. Wala ko nakig-away. Unang naghilom ko kay di ko kagusto nga magdako pa ang kuan sa media kung kanang mga basher nagsulod diha wala ko kabalo. Wala ko ilabot sana wala mi labo. Pasagdi kana silang tanan kay kita ra mo bitaw maring kung kuan maring Ginoo ko. Agdag ko ang views di ba? Kung dagan isyo, kung dagan ag-away-away unsa may gusto day nila magpatay ta kanunay. Kabalo ka na nag-comment nimo nga kanang unsa to yung gi-comment nga andam-andam maring kay ag tubag din ang basir nga. Plastic ina imong kuan maring kay money mauna Ginoo ko. Mao nang kita maring kay ba mata sa atong mga kinaiya. Gani. Di ba? Mo gani. Kahibaw naman ta pero ang ato lagi karon nga dili taong taag kuan kay. Unsa na kita ra baya dinhi. Wala gani ko nangaway ni Lilin pero unsa na gani ang mga bas sa mga tao sa ako unsa na giaway gid nako si Lilin mismo at pero nahiubos ka
Kung sa mga istorya-istorya. Kung sa mga istorya ni Dili- Princess. Wala oy dili man tungod kay princess, wala gid sa ka princess, wala gid labot sa ka princess man. Kay nakabasa ko dito sa imong kuan nga kung pwede lang nimo i-istorya ang tanan. Oh. Lahi man to nga kuan, dili man to lahi man to. Walay labot na to sa princess, walay Kay labot dili na to murag nagsugod lagi na maring kato bitaw Walay nag-adto ta labot. sa kinugitan. Promise, wala gilabot na si princess katong ingon ako nga kung kuan lang isulti, wala pa ilabot si Lilin dadto. Ako ra to gid nga kuan, kung baga sa kung giubos to nako sa kung mga Kalagot ra nimo. mauna Oh, di ba nakabantay ka? Nga nag-mention ka nga ingani-ingana. Iko nga nagtrabaho man ka. Ha? Oh. Iko nga kuan na maring kay basig kuan na maring. wala ko kabalo. Oh. Kuan basta kay inyong pangina. Wa ko kabalo si Lilin, kabalo na siya kay istorya ba na sila. Istorya na sila ni princess man. Kabalo na siya. May nangog na istorya. Oh, unsay na hitabo sa iya karon. Naa naman siya sa insakto nga edad. At least kabalo na siya muuli, asa siya dapat mo pauli. Mao kay ngano sa tan-aw bitaw nako no. Ayang dinalhan ni Lilin og pareha nila ni Saysay, ni Lilin, ni Ang Limo, ni akong Saysay. kahig-ubos. Maura. Ang akong kay Kay boss, giisip niya nga anak gyapon si Princess. ang akong kay boss wala gid na nagkuan nga unsay dinadaan ni Lili unsay kuan. Kung unsay mga kuan nga wala layo ra gid kayo kay katura gid nang pagpapi-check up ang kuan mo ra gid Oo. lang gid wala gid ko nagkuan mo nang wala ko nag-video kay instead nga mag-video ko sa media magdako kay kabalo na ko daan nga bisan pag mga tarungan ko ang mga basher ako lang gyapon iduot kay tuwa sila mulaban ni Lilin. Dili man sa nga aglaban ni Lilin. Dili. Kung unsay insakto maring. Dili gani lagi mo na bisan pag insakto ko usayop paminaw gid sa mga kuan sa ako daot kay ko kung mangaway ko ni Lilin. O, Ah, diba? nga anong malugar kung kuan kahibaw sila sa tanan kung unsay nahitabo nato dinhi. Wala sila kasayod pero kay ang ilang basihan ang mga video raman maingon madayon og wala ka nagkuan baga kag naong wa kay respeto sa imong kuan muna gid ako nakuan sa kato pa lang So karon ingani lagi nagkainitay mo tungod sa basher. wala man So, ang dili maayo, man sa ana. basher, dili man sa basher ang kuan ang Unsay maayo maring og magpatay na ng tatanan dinhi kay para daggan kayog Dios. Bahala Kay mo may ko gusto diha. nila. Maningkamot po ko sa kaugalingon kay kaminusan rabi ko sa baser bisag unsaon ako paningkamot wala kuno koy asinso. Kana maring apaka-istorya na sila na natungod sa ilahang kanang siguro aglagot sila or unsa ba. Mao nang istorya na sila sabay tunong. Pero ikaw mismo kay ba man ka sa imong kaugalingon unsa og sikin sa ka. Ko wala Madiskarte. wa gid koy asinso pa wa gid koy asinso kay ngano una-unaan ninyo ako Kita man tanan way asinso. ako ra baya gabuhi dire sa amo pila mi kabuk na taon tapos pa ko insaktong kuan muna Kaya ako kasabot ko kang Maring Inday, believe kayo ko ni Maring Inday kay ngano sukat pa ni sa bowl sa una. Magsuroy sa suman, magsuroy sa unsa keeping bara ang iya isuroy dito sa Bohol. Kay para lang unya duty pa siya sa Angel's Burger. Sa una kay baw ko dani sa iya ha. Kay paningkamot lagi. Nya karon pag abot niya diri gi-apply gihapon niya sa diri nya nagsamot nga naayang mga anak diri. Nya sa una kay naamay agpaka tabang-tabang niya abag-abag yang bana sa dito pa sa Bohol nya karon kay wala naman diha iya tanan. Iya gyud tanan labi na diri kuryente gawa siguro sa tubig kay walay bayad ang tubig namo diri. Pero neusahay lagi lubog. ayaw ninyo hukmidaan akong kuan akong kinabuhi kay dili para agtuyok ra rabing kalibutan. Agtuyok ang kalibutan, wata may baw puhon-puhon si Maring Inday. Siya ang pinakaadunahan diri sa amua. Sana all. Ug magpalit siya og sakyanan unya na ay tubig nga iyang ligsan na pisikan ko. Labayon gid ako siya Granada. May pero pasalamat ko maring no kay ngano kuan 5 ka book pre samples na ako approve. Unsay sample katong sa TikTok? Oo. Unsaon din na adaghan kay misis ako Maring di mo ko kabalo. Naana sa imo apilit tanawa gani. Na guys, apilit ko ang nakabuk Maring 200 sukat pa biya na sa una nagtrending di ako sa TikTok. Pero wala na ako na-open. Sayang. Wala na ako na na-open. Ako gitan-aw gahapon 212. Tanawa gani nanay. Unsaon inko nga unsaon Tanawa ka gani niya. nanay collab invites kana. Oh, naa diya collab invites. Oh, Nasa notification da. Expire man pud na sila. Everyday Oh, na ang ubad dugay na kaayo. Abi gali na kog hacker maring kay gipalink akong account. Pagka-link sa account nako gidali-dalian ako butang sa kanang password.
Dayon Kasi ka ning ng account, nganong ang imong account man sa YouTube di hatag Dili sa TikTok ba? lagi. Gilink akong account sa ilahang shop Unya. kay kuan mag-invite gani no aw magkanang collab gani no. Namutong gi kuan ako ingkulhi pero pag gisipti na nako daan akong TikTok nga dili mahak. Nya muto ako gi kuan gisunod-sunod ako di pa gid ako pagkataod-taod kay ana siya nga. Wa ba rin nimo tan-awa ang ilahang kuan? Naman ilang kuan, naman ilang store. Ang mga product naman sa TikTok di nga anak ko nga. Pag yun niya nga you have 3 free samples approved sa isa lang kaadlaw. Ko hala tinuod ni di ay. Di mo tong bantayan na nako akong collab sing invite kay sa una di ba ko gabantay. Uy, nakabantay ko sa una maring nga. Naay gipada sa ako para sa tiil bitaw, giklik-klik inatuon ra di ay na free biya to natingala ko kay naay kuan naay parcel nga nag-abot sa ako nga wala ko'y Kana gibayaran. nag-invite sa imo na i-add ilang product sa imong showcase. Pagka man pinduton din to nimong free sample. Mag-request din kag free sample. Automatic na sila mohatag sa imo kay daghan biya kag kuan. 1,000 ra gani kapin ang agbay di bali ag kuan sa ako ang product nga daghan views ag kuan na naman gani ko'y free. Ang katong seaweed nga akong gikuan bagi affiliate unta nako dadto sa kuan kay napaman. Wa man na ako nakapiling ay na kuan sa showcase. Nasa imong kuan sa imong order tanawa. Nya kuhaon ako dadto ang iyang link. Oh, i-add nimo ang link niya daw. I-add na ko ang showcase niya. Apilit din nimo ang iyang product sa imong showcase. Sato ta ubos ta. Na, unsa mo sa ubos? Wapas Jilord nagbuhat lagi ko kay palit sa kanang kuan ingredients sa maha. Ay maha. Kasabaki si Jilord Tanaga ni ay siya mo yung magdala sa eskwelahan. Oo, kaluyan po din taon kay mga classmate niya ag request lagi nga magpalit lagi kuno magluto lagi kuno sa kuan. Yan nanay dagan siya nahimo diri guys. Kung ganahan mo mag-order labi na para sa Valentine's Day, order na mo. Oh, daghan kaayo dani. Oh, nanay iyang mga nagama dana. Di ka magkuan ko maring di sa Facebook di. Kay para kuan. Ato sila pa kuanon kay para basin mag-order di ay sila. Oh, di ba? Kay nabe uban nga layo pa ala makaplano sila ba nga mauna. Naa may ga-order sa ako napulo ka buok. Pero katurang 100 kapin pa ubos nga price. Pero at least na ana. Una man ko'y page nga gikuan. Kimo kay karon siguro Friday ug daghan ako mahimo bulak ibos na mo ang page nako para makuan. Para daghan magkuan. Mahimo Na padala sana siya pwede sana siya padala. Pwede ug nay isulod karton. Na di na lugar mga lumi-lumi og ipadala. Di man kay butangan man nagfragile kuan. Na dili pwede. Fragile. Fragile. Butangan man na siya. Nya unsa man okay ra ka? Okay ra man ko Ginoo ko man. Ang akong una na ra gid sa daghan ako mahimong buwak ko agi ko naguna-una da ng mga basher. Lagi kay gikulirog kagahapon iko na unsa maning mata ni Lilin una na ako agay kay ako, nakabasa na ba ako sa naay nag-screenshot maring sa mga message. Nakahibaw nako. Na agoy, na gipangbasa nako. Kumura man ni sila mga kuan nga naang mag-comment ra bitaw nga wala sa lugar bitaw nga gusto ra nila mo comment kung unsay ilang comment. Nya mao to nga pag adto daw kagapon lagi dito ila Lilin kay birthday malagi ay dito ila mama kay birthday malagi niya. Hubag man ang mata ni Lilin di wara ko nagkuan ko ay nagpaapekto kani sa basher. Ako nagkahilak magyapon ko sa bus datong nagbasa iya sa Facebook niya. Muna ako kuno yung pangdaot ni Lilin. Wala ba ko nang daot ni Lilin? Mao gani kita ra dinhi. Ag ingon ba agin mi nag-away. Wa may nagtingin. So karon maring mag-set kog kuan magmukbang ta dito ila ni Lilin ha. Karong sweldo maring ayaw pag kuan. Kay ato nga agkakuan ta okay tatanan. Kay para walay kuan. Pero katong duha nga murag iring nga murag kuan di gid ko makig-okay dadto. Ayaw ba. Kay baw na sila kay mga basher, mga bright baya. To mga iring nga murag isis Ginoo ko. Iring gid daing naong day. Iring nga murag bidli. Iring nga gibot nag bidli unya na ana sa din mag-iyon nga muni mauna ay. Ginoo ko din nagtama ko. Alas 5 na ubo nakauli. Na sila meeting. Sino ay meeting? Nagtipok-tipok sila dito sa kuan. Pataka. Sa ground sa basketballan Ay court. kuan palitin na lang ko maring sa kuan maring. Buang ka uban gani tada.
Mailis. Ay nago pag-ilis unsa man sa imong pahumutan dito? Way hugas baya. May man agluglugon ka naabot dito sa merkado. Ano ang sa inyo sudan din di ay? Mahal. Pag ubanog ko ni Miami sa umpos. Ako ni siyang ko anon. Naasi ka meeting nga kauban niya sa una ba sa kuan trabaho. Ah, Nay project nila. unsa ka meeting? Ka meeting ba ka istorya, client. Kamera ra? Oh, Zoom. Video call? Zoom. Ah, Sa Zoom ba? Sa Zoom. naman nila. So pon guys, abangan na lang ninyo ang mga pag-atake sa tanan. Pag-atake sa tanan. Kay para mga buang gid silang tanan. Law sa ni nga bugas maring? Lami. Ay dili maring ko ano. Abi na ko. Abi na ko bugas. How are you? Nasiyaya dani guys. Hello. Nakadawat siya og $500,000 ka. Maadi. Huy, ang di atot ang utang kan sa ato ayaya. Alpas COVID. Pid na ka? Kabay ram pa ng alpas ko. Lagi na ko Wala dali. ka kuman? Wala pa. Aman mo ko ano kabay mo. O taman di ayaya. Wala pa gid diha. Na ay para kuanda ni Ginoo ko 800 para sudan. Tama na siya sa may lang magsweldo nagkuanda. Unsa ta maring ang pizza 22? Unsa ta karon? 21. 22 ma. Unsa ta karon? Nalimot na galing ka. Sabado ugma? Uy, best. Ang kalimot ako sa adlaw. Ang kalimot ako sa adlaw yaya. Ila may mo bayluhon? 1K. Pag sweldo na pohon. Bata sa uma man doon ako nagamiton dak. Nag-atol ka ba nga karon Nga naman ko ang pa man ka nakabayad sa alpas COVID ka nung sa ahay raman to. kalimot gani ko. Kaprisuhon kay sa kamada madugay. Kamada prisuhan lang ko kay naramay daghan lakid sa prisuhan. Paras-paras gid video para Bitaw dili bitaw guys kay ang kamada mura February man dito makuanda. Makabayad pa ko. Makabayad pa ko. Kay kadtong niagi guys kanang alpas COVID naluna siya nako dadtong kuan kadtong kuan pa naa 2020 2020 to siya 2020 babaya to o 2020 mao to nga time pag uli na mo gikan sa Bohol nga walang wala jud ko nya zero interest man to siya zero interest nya 10,000 to siya nya mo to akong gikuan-kuan sa una sa mga kuan ako katong pagtinda-tinda nako sa kamote cheese roll dito ko nagkuha sa una nya gasto-gasto sa gasolina dito nako to gikuan gigamay-gamay dito nako nya gasto dayon sa load mao to nga kuan nga loan 10,000 pero dili ra man to 10,000 ang nakuan tanan kay naa may deduction da nya karon kay nag 5 years naman 5 years to pay man mag 5 years naman siguro sa February da. O impas na si Yaya Ilin, dungan mi ni Yaya Ilin. Dani. Pero una man siguro si Yaya na to narilisan. Wala interest gani. Oh, pero buang ka nga dito pa man kasakuan. Dito pa man siya sakuan Yaya da. gawas. Oh, gawas pa makadadto. Wala pa makadiri maring. Kato nga time pag kuan pag uli na ako wala pa baya ka dinhi. Oh nya, mao to nga nakautang ko nya kay mag 5 years naman karon. Bitaw kuan na lang Yaya kay Pilmero nakabayad ko og 500. Sunod nakabayad ko og 1,000. Sunod nakabayad ko og 2,000, 3,000 gamay-gamay na lang ako dagto nya. Nabaya to savings da. So, kung kuan lugar Yaya pwede na ko maka-loan pod utro no. Pero dili lang sa kog loan kay kuan kana ang Uy, ang bago nila katataran karon imo ni ani ang 10K. ha? 200 ra ba to kapil ang deduction nag-awat na sila sa uban nga kuan. 200 ang deduction. Murag 200 kapil. Amo to sa urin pa mo no. Pila ra sa i-release? 10K ka na. 10K gyapon, zero interest gyapon. Wa ko
kabalo basta kay mo bag-o karon lang ako sa ilang karon. Mao ba? Ala, mag-loan na ta. Kitang tanan, mag-loan na ta. Bitaw guys, na ay nag-chat sa ako aga. Unsaon ko no pag-loan sa Kamada. Kinanglan na ka magpa-member. 300 siguro membership, no? 300 unya mag-loan dayon ka. First loan 5,000. Dili na lagi 5,000 pay. At 10,000 ang first loan? Wala, kapil na lang ko sa loan. Ano? 10,000 na di ang first loan. Gani ko pakawin niyo kay ang Napa- panita pas mga tao Kinanglan dagan tao marikrot? napulo. Napulo by Binuan? by group. Ay sige yan yan kay mag-loan. Gani. Mag-loan ta Ginoo ko. Binuan lagi nang awata. Bayan? Binuwan na. Binuan ba na nga? Dili na na siya kuan yearly. Ay di na siya 5 years. Kay lahat naman na. na. So utangin ninyo guys ang Kamada kay naadjud sila daghan kwarta. Ang pagbayad na lang ninyo. Ate man pagbayad. Mas dugay na kung kayta makauli. Mao gani nga gali ta. Kamay mo day. Ag-agto ko sa ubos. Birthday ni Mother Earth. Naasad ba nakaayom-ayom iya nagpalit man si Janjan sa litson manok duha ka buok. Nya kay napa koy nabilin kagahapon nga 1,000 gipalit sa manok, gipalit sa giadobo ang manok duha ka buok daw. Nagpalit ko sa isda nya kay si mama na nagpalit man daan si mama sa bihon daw ramen. Maoy na kuan namo. Nasubrahan sad baya. Oo, nya nagdala po sa si Janjan sa cake. Daw litson manok na ayom-ayom sa diyang birthday kagahapon ako gignon nga bahala wala tay handa mother ang importante basko Daghan mo kay hindi ko balanghoy pa. asay bulanghoy ay nagwa naari bulanghoy ninyo mare Kana day na. huy ang halas wala pa nakuan wala pa nila nakuan ang halas Galingan. may naabasad ka diha Dana kadungan na nagpakita diha. ang halas na kay gihalingan na magkadi naglakaw na to Luwag, wa man nadukti ang kawayan kay basa ba ya? oo kay nagsagunson man uwanda Ini ko na padung sa lakad daw daw. na basa pa gani ang dalan dito sa amua Day, wa pa. panamuring siguro to si G Lord ay pagpalit na lang karon di ay maring aw ang halin to ara dadto unsa man ato apason apason ba kay kwaon rang kwarta ha ato atuon ha di ato walay tubig man di ta kapangawat og tubig gan kung nahuga akong tikod bahala niya ha Tubig. ato atuon ta ato kanon kay basig nagbaklay sila kay murag na lagi nagtapok-tapok dito sa kuan kaganya basin sila tuwa. Dito sa basketballan. Di kay basig na ay na may mga maestro. Ay basig tiin nila sa basa. Ambot sad kaha. O yaya ari nami. Kay pangita mi halag ahak ang gasolina di dani maring. Natinga ko ning gasolina basa akong motor. Basig kuan Mario. Wawasan ko kay bao. Kay kagahapon nagtubil biya ko kagahapon. Nya. Kani guys nga motor. Pwede ba ni makuhaan sa gasolina maskin dili ni iabli dani? Kani? Bus. Asa man iyang hose dani? Butang ano bus? Dapit hose. Butang ano bus sa iyo pon. Gawas mo ng gasolina. Asa dapit ang hose ibutang? Diha sa ablihan day diha sa kuan. Di kay na ablihan. Wala be, narabi sa ako ang nyawi. Wala. Makuhaan ba ni sa gasolina kung maskin dili iupin dani? Oo. Di wa man gugo kay baw dani Dili, oo. unsay pamaagi dani. ang kuan. Kani ba nga hose o unsa man ni? Kani, unsa man ni nay hose o Oh, naa man ay hus nga kuan. Pwede diha po anon. Ang gasolina. ako ni siyang giwashingan kaganiha. Dito sa ilahan ni Itsang kay grabe na kay kakuan. Pero mas nindot siya washingan nga na ay kuan na ang sabon. Rapuan gid siya sabon kay nano naa pa gyapon ng mga abog-abog. Wala na kuha tanan.
So karon guys, okay ra si Maring Inday. No, okay ra siya. Pero ambot og nagpa-okay ra ka. Mao lagi Maring inga daghan gid kay akuan Maring. Katong nag-screenshot sa kuan sa inyong mga comment, nag-screenshot siya. Siya nga ayaw mo patuntudan ng basher. Kay kanang mga basher, sugnod-sugnod na ang uban na sa mga comment. Sugnod na sila sa istorya. Unya ka mo diha ag kabikil na dayon mo nga naara mo diha. Mao na nga kita dita kaapekto nila. Uy, Gwapo Maring. Ginoo ko ba yun? Ha? Hoy, Antonia! Asa si Jilan? Wala ka nag-eskwela? Nasaan si Jilord? Nawala si Jilord. Na-missing na. So, among atuan si Jilord kay para makuha ang halin sa kasava cake kay para mapalit na pud sa dayon ni Maring. So karon adto nami og daghan salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo. Naghilak si Maring, naghilak si Lilin, pero okay ra kuno si Maring. Abangan ninyo pohon ang among pagmukbang. Mukbang sa baksan. Og madako. Og madakop na tong baksan. Bitaw guys. Ito ba ako nagtanaw-tanaw kanina magtunog-tunog. Ako raw nung taas. Naog sunog og gawas ko siya og nagdiretso pang tukob. Mama, di ba, papa. Dapat gi-operasyonan nila nga kuan, no? Kaya nga no, delikado guys, kaya nga no, ang bata ko no, hapit lagi tungka sa halas. Huyaya! Wala ka na pangas dito? Pangita lagi ni kwarta nani? Yaya to ya. So karon guys, diretso namin dito sa ibabaw, balikan namo si Jilord og daghan kaayong salamat sa inyong tanan, daghan jud kaayong salamat. Guys, ang buring 420 ra ang halin dayon ang napay sobra. 50 wala pa ka kuan. Di ako na isra ang nagkuan. Una ko kuan. Agi utang sa inyong maestra? Ang kuan 30. Magbaklay ra mo, di na mo magkuan sa kuan. Unsa man ni day? Di ana dani. Very good kay si Jilord guys, kay timbang gid siya sa iyang mother. Siya ang magdala sa mga luto ni Maring Inday. Daghanon lagi daw sa kuan luto kay Daghan na Maring. babingis. Kapingis sila. Isa ka kilo ra mo ko palito kay panagara ko mga basit nga di mahurot ba. Ay unsa imong kuan kasaba cake? Oo. Katong parehas tag 150? Oo. Pero tag-gis ang kuan balik. Tag-gis ang ya. O si tag G's. Agi slice di mo daan. May pamaghimo kag Maring og kuan Maring. Ingat po ba daghan? Panulaya lagi order pero di ko pagaluto kay wala ko ganan. Ay kinahanglan jud ka nga magkuan. Nga magkuha ka sa ay magpalit ka daan sa mga karang mga gamit nimo. So karon guys, adto nami sa ubos. Baklay ra ni sila. Kay daghan man pud sad sila. Bye-bye. Guys, salamat sa tanan og diri ra mi taman. Abangan ninyo ang next episode sa buhay ni Mayamia. And thank you. I love you so much, guys. Bye.